hapon bagya kasama sa atong pagpanaguban-uban. Oy, si Atty. Topacio bagya kasama. Iyang yung gihangyo, iyang yung bagya kasama nga kanabitaw nga giauhag ang ombudsman nga angay na gyud nga ipasuspinso si Speaker Martin Romualdez ug katong bagya co-accused bagya kasama sa pag kanabitaw nga si tawag yan ha, kanabitaw nga pag maniobra sa budget nato bagya kasama sa kanabitaw nga annual budget sa itong nasyon Pilipinas. Nga pirmahan bagya kasama sa Pangulo. O kanto bitang bicameral committee report. Kabatod pa bagya kasama nila ni Congressman Pantaleon Alvarez, nila ni Attorney Vic Rodriguez, o guban pa bagya kasama ng mga grupo katong Crime Watch, ang group nga ni pasaka bagya kasama kaso. Ngadto bagya kasama sa Ombudsman, o ngadto bagya kasama sa Korte, o kanto sa Korte Suprema nga karon bagya kasama na pabatud naman. O karon bagya kasama nga mura mag-video doon nagyubikil agya kinibitang pagpirma ni President Bongbong Marcos sa bicameral committee report nga diin na diskubrihan sa grupo po nila bagya kasama ni Congressman Isidro Ungab sa ikatulong distrito ng Alto Sunod sa Davao nga doon nagyud bagya kasama yung mga discrepancies. Okay? Malto ga kanto bagya blank items sa 35 ka mga pages bagya kasama. So gusto karon ay Topacio nga kini magakasamang ipasuspinso. Uy, dapat lang ipasuspinso mga kasama kay di ba yan na basta-basta si Speaker Martin Romualdez, no? Usabi yan na magkakasama sa pinaka-powerful na tao karon sa atong nasod Pilipinas. Isip magkakasama Speaker of the House. Unya magkakasama siya ba o nga kanabitawang gagyakusahan? Kasi magkakasama Pangulo diya sa House of Representatives. Unya magkakasama ang House of Representatives karon mao'y imbestigaran magkakasama sa Ombudsman gibasab sa Korte Suprema. Unya karon magkakasama naapas Martin Romualdez diha. Unya magsige magkakasama imbestigar ang kining Ombudsman niya magpangayo magkakasama unsa pa nang gusto pangayoon nga mga ebidensya magkakasama uban pa nga mga dokumento diha sa House of Representatives. Unya naapas Martin Romualdez siya magkakasama mo Pangulo. Kausara na magkakasama mandara ni Martin Romualdez ng mga empleyado magkakasama sa Kongreso. Naps! Money na. Itamper na ito ni mga dokumento dere. Mas bayo nga tangtangon siya pagkakinin ang speaker para malayo sa magkakasama sa pagpang-impluensya sa mga empleyado diha nga way labot sa kaso sa House of Representatives. Di ba? O yun mo nga isuspenso si House Speaker Martin Romualdez kay para magkasama madikay siya sa kanang gitawag nato nga isyu sa tampering sa mga ebidensya nga kinahanglanon sa Ombudsman dahil magkasama karon sa kaso sa pagmaniobra sa ato ang budget nga diin magkasama doon ay mga blanco nga mga pages nga diin sumagpa sa mga grupo sa mga magbabalaod sa nila ni Alvarez o ni Ungab. Dito magkasama ang maniobring, dito magkasama ang magic insertion, magkasama sa mga pundo na dili magkasama maexplikar kay wa magkasama moagi kini og bicameral committee hearing magkasama sa pag-appropriate og mga pundo diha magkasama sa atong annual budget na gamiton sa atong gobyerno pagpadagan magkasama ning atong nasod Pilipinas. Doon rin sa straight to the point. Sila Noel Villarhermosa. Villarhermosa. Oo. Di basta-basta. Ma'am Aguilar. Ma'am Aguilar,